Sunod, giadtuan nato ang Panikian Island sa Zamboanga del Sur diin gisuroy ta ni Pitogo Mayor James Yakyek. Atong susihon ang gipasigarbo sa lungsod sa Pitogo ang gitago ni ining kaanyag. Let us watch this. Isa sa gipasigarbo sa munisipalidad sa Zamboanga del Sur ang munisipalidad sa Pitogo. Napuluhang 12 minutos lang ang gilayon niini sa sentro sa Zamboanga del Sur, ang Pagadian City. Sa atong pagbisita sa Bisaya gyud sa lungsod sa Pitogo, gisuroy ta ni Mayor James Yakyek aron ipaila-ila ang ilang gamay na lungsod ug ang ilang gipasigarbong isla, ang Panikian Island. Ang Pitogo gikana sa ngalan sa usa ka kahoy nga Pitogo tree, para siyang palm tree. Gigamit ang iyang dahon para pan-decoration. So ang nagngalan ana is a Subanin tribes na sila ang una diri nga nagpuyo sa among lungsod sa Pitogo. Ang Pitogo adunay 15 ka barangay, din 8 niini mga coastal barangay din makita ang Panikian Island. Ang among area diri doon nami nindot kayo nga island called Panikian Island na mo'y among gi-preserve kana siya para sa mga pawikan, no? Yung turtles. So doon nami 8 ka coastal barangays out of 15 barangays na dunay 4 ka barangay ana nga dunay mga white beaches. That is fronting di Panikian Island nga mo'y among ipanghinambog tingali nga usa sa mga tourist destination sa among lungsod nga pwede namong pagmalaki, no, among kuan sa mga katawhan nga kung mahimo makasuroy mo diri inyo makita nga mura na siya og kapareha sa Boracay. Medyo gamay lang siya kay only 3.5 hectares. Pero ang iyang balas makita ninyo nga nindot kayo dayon pwede mo diha mag-diving, pwede diha mo diving, mag-fishing ug jet ski. Ang Panikian Island gideklarang reservation area sa lokal na kagamanan para sa mga pawikan. Matod ni Mayor Yakyek, karong 2020, sobra sa 14,000 ka mga itlog sa bao ang ilang napusa, busag ipaningkamutan nila ang pagbalanse sa turismo ug pagpreserba sa isla. That is a reservation area sa mga pawikan. So ang moadto dito is limited only up to 4 p.m. no? Kay kanang pawikan musaka na siya didre sa mga alas 5 o'clock and then mangitlog sila sa gabi. So kinahanglan dili sila ma-disturb. So kung doon na tay mga ordinansa ana, i-limit na to nga dili na wa nay tao nga mabilin diha sa maong island within 4 o'clock in the afternoon. Kinahanglan uli na sila tanan. Bago pa man nahitabo ang pandemya, nakitaan na og potensyal sa turismo ang isla apan tungod raw sab kay kini gideklarang reservation area para sa mga pawikan. Plano sa lokal na kagamanan na i-develop pa ang mga duol na mga lugar sa Panikian Island aron pod maka-generate kini og income. Ako nakita is we have to develop nga mga beachfront or beaches diri sa atbang sa maong island. So na dito ang mga amenities nga dito sila matulog, diha sila mangaon, and then by morning moadto sila dito mag-diving, mag-fishing, ug unsa ilang activities nga kinahanglan wa nagi mabilin nga tao dito more than 4 p.m. Walay entrance fee sa Panikian Island. Busa-bisan karon pa lamang nga dili pa abli ang maong lugar, nangimbita na si Mayor Yakyek sa mga turista sa pagduaw sa ilang isla. Welcome ang tanan nga moadto sa maong area. Gani sa una last 2018 nakapunta diha yung vlogger si Kulas. That's why natingala mi nganong na iniabot taga Cebu, na iniabot taga Dumaguete, mga lagyo nga lugar from Cagayan de Oro, Agusan. Kay number 1 ang mo promote nga mga kuan sa tourism kini maging mga vloggers, no, makita nilang area. So as of now, pasensya sa tagamay kay magbuhat po ta dito mga areas para sa sanitation. Dili pwede nga pag-abot dito niya wagani tay CR na asa naman po sila magtapon. So doon na natay mga plano ana nga magining kahuman aning atong pandemic, ato nang ma-open ang atong Panikian Island nga makita sa tanang mga turista nga gustong musuroy sa mong area. Kay Balumi nga excited na mo.
Busa ilakip na sa inyong travel list ang Pitugo sa Zamboanga del Sur. Labi na ang Panikian Island aron sa pag-abri sa turismo, ready na mo musulob sa inyong mga swimsuit.